Gawa sa pagpasayon sa dagat sa trapikos kadalanan sa Dakbayan sa Talisay, gigamit usab karon ang mga CCTV sa Talisay City Command Center sa pagsumpo sa kriminalidad. Si Luan Mirondina sa report. Makita na sa command center ang dagan sa trapiko ug sa Cebu South Coastal Road nga musubay paingon sa South Road property sa Dakbayan sa Sugbo. Kontrolado na sa command center ang mga traffic lights sa dagkong kadalanan sa Dakbayan. Apan gitataw ni Jonathan Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda, nga i-manual nila ang traffic lights sa mga iskina sa Laray ug sa Rabaya Streets. Sagad ning mga iskinaha, magdasok ang mga sakyanan panahon sa peak hours. Kining Laray o kining diri dapit sa may Rabaya nga usahay amo siyang i-manual pero dito ang control mismo sa box. Apan gawa sa pagpasayon sa trapiko, nagamit usab ang mga CCTV sa Talisay City Command Center batok sa kriminalidad. Magamit kaayo ang mga CCTV sa pagsubay sa giagian sa mga suspitsadong kriminal. Dunay usahay mo ari dinhi ng atong mga PNP. Moingon sila nga ilang tanawon o kasadapitan ni Agi. So magamit kayo ni. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.